ang Ginoo nagpapaangkin sa tanan na mapukan. Nabuang. Pinilisan mo yung pinilisan mo. Ang Ginoo sa tanan niyang mga puna. Ang Ginoo katinuan diha sa tanan niyang mga puno. O balay
Meron na. Ingolini ang imong pagandang sayuta. Gibubuan mo ang iyang mga tudling. Gibubuan mo ang iyang mga Ibubuan mo ang iyang mga tudling. Idugmok mo ang iyang Idugmok mo ang iyang mga buhon. Gihumok mo kini sa makusog nga ulan. Di panalanginan mo ang iyang Ipanalanginan mo ang iyang Gipanalanginan mo ang iyang abot. Sige, isa. Straight, isa. Sinubok mo. Ingolini Ang iyang pag-anda. Ngunit Ingolini ang iyong pagandang sayuta. Ibubuan ang iyang mga tudling. Ibubuan, sa to? Ibubuan mo ang iyang mga tuling. Ibubuan mo ang iyang mga tuling. Sakto na tato ganiha. Wala kasi akong kopya. Kapag may kopya ako, Isa, wala pa na wala rin ang